Uy, dali ara pud sa adlaw ay. Uy, bernis naman pud ay karon, tinglabay naman pud ay basura. Paminaw na ako, bago pagay ko ato naglabay og basura. Karon, mulabay na po. Eh, dali ara gid sa panahon ay. Dali ata matiguang aning style ba. Bay sa nako ni be. Ay, uy, natulog pa man di ay si Bibi. Sama na ako ni paglabay ani ron. Di ka man ako to pwede mabiyaan. Oh, Ay, na si Kuya. Kuya! Ital. Dam? Saman? Pwede ko mamalihog og labay aniya? Kay di ko kalakaw ba ka natulog pa man gud akong bata gud. Pagkag akong biyaan. Ay, asa mo na ilabay? Di, sagbutan? Dili ya, oy, makasab-an na dira ah. Dito ya ba sa may kalsada kana gani na ay poste. Dito maglabay ba? Bernis ra baron ting labay nagbasura. Ay, di ay. Binog, pwede rin ang sagbutan. Sige, sige, sige. Daya oh. Amalog na sa kuya ha. Ay kabala kaya kay musuhol ra ko sa imo. Ay, okay ra, Dam. Ay, sige, sige, Dam. Sa may poste man, oh. Ah. Sige. Ay, salamat. Gani kay naa si kuya. Una siguro ning giingon ni Madam, oh. Salamat. Madam. Dam, okay na dam, nalabay na nako dam. Ay, salamat kayo ya ha. Ay, ya, pasugua pa kuya be. Kabuhi mig tubig ya be. Kay wala jud be mainom ba. Natulog pa man gud akong anak. Ay, di ay. Ah, sige, okay ra dam be. Ami be. Dre oh. Mamalog lang sa kuya ha. Ay, kabala ka. Kay tagaan lagi ta ka. Ay, sige dam. Ay, asa asa mo palit ani dam? Ay, dito ay ah. Kato ganing. Unahan sa imong gilabayan og basura na. Ay, namaligag tubig dito ah. Ay sige, unahan ra day gapon didto. Sige, sige. Ay, salamat. Ay, gani kay na si kuya. Ma, pata na ka, ma. Ay, baby. Good morning. Bato na dahil ka? Sa to, ma. Ay, si Uncle. Nagpapalit kog tubig ba? Ay, angkon. Ay, tama mo ko sa dek kong bayad. Ay. Meron ka ha? Kay mahulat sa ko kangkol diri sa gawas ha. Nakato si kuya. Katuod ka to. Ayo. Dam, ayaw ang tubig, Dam. Nas kuya. Ya, palug na lang kog sulod diri abi. Ah, sige, sige. Sulod ko ha. Eh. Ah, may butan, Dam. Ay, diri alang niya palihog. Eh. Salamat kayo ya ha kay kung wala ka dili siya may makainom og tubig ron ba. Diri ya oh. Eh, salamat kayo ni Dam ha. Ayos ako, Dam. Hala, ba't ana dyan ni kuya? Uy, kabisig si Kuntara kung gihatag mo. Kaya wala siya nareklamo ay. Mao dyan ni nindot tagaan og tip. Ya! Ay, Dam. Alis na iya! Eh, Ganahan kay kun nimo ya ba? Kabisig si Kuntara ang gihatag sa imo ano. Kawad ka gareklamo. Deserve yun nimo tagaan og tip. ay, okay ra, Dam. Uy. Ay, dili iya. Deserve yun nimo tagaan og tip ya. Kabuutan kay ka. Dariya oh. Sige na. So, oh, mga ni. Sige na iya. Deserve nimo na. Kabuutan kay ka. So, oh, mga ko ni. Sige, salamat kayo, Dam ha. Samantaon ng tip ni Madam. Uy, awi man ako kwarta. Ang gamit karon sao man ako niya. Uy, baligya na lang ako ni Bi. DBD, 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 DBD.